nakasinati ang mga si San Pablo, si Bernabe, indifference sa mga tao, mga Hudiyo, at sa dawata. Pero nahimo nung positibo, nahimong grasya para kanila, ilabi na sa mga dili Hudiyo. Kaya nakasangyaw sila dito sa dili Hudiyo. So kining pandemic, di na lang siya disgrasya po. Dili grasya po. Nagpunta magmaligo ng pamilya, ang panag-iusa, ang kinag-stay at home naman sila. Pero dili lang kay Kotob stay at home, stay with hope, no? Sa balay. Si St. Paul to the Colossians, ingon siya, puts it this way. Ingon siya, Jesus is the image of the unseen God. Si Jesus daw is the image sa dili makita nga Dios. Larawan sa dili makita nga Dios. Ingon man God si Jesus, Filipe, wala na ba kakita sa Amahan? Dugay naman tang nagkuyo. Kung makakita ka na ako, makakita na ka sa Amahan. Kaya ang Amahan o ako usara. Saint Irenaeus, ingon siya, all saw the Father in the Son. Tana nakakita sa Amahan, diha sa anak. For the Father is the invisible of the Son. Naa din ha, hindi makita, pero makita lang aman, mag-feel ang Amahan, masinati ang Amahan, pinagi sa anak. The Son is the visible of the Father. So, ang Amahan, ang anak, maoy konkreto nga makaingon ta nga na ang Amahan. Ang punto na ko ba nga, tungod sa incarnation, tungod sa pagpakatao ni Jesus, nabati na to, nasinati na to ang Amahan. Unsa gyud ning Amahan? Unsa gyud ning Ginoo? So nga ang Ginoo dai dili siya layo kanato. Pinaagi ni Jesus, na feel na to, nga uban na to ang Amahan. Because the Father and the Son are one. So kung may ngon ta nga, kasabot ba si Jesus kanang pagpuyo natong pamilya? Yes. Kasabot bang Ginoo anak kanatong isinatian sa pamilya? Yes. Tungod kay nakapuyo si Jesus sa pamilya. Mga kato, kanabang magtrabaho ta, nabag yun ni Billy sa Amahan? Nabag yun ni siya meaning, na dignidad? Yes. Kay si Jesus nagtrabaho po. Kapalo siya sa atong kalisdanan. Sa mga kasakitan, kasabot niya si Jesus sa ang Amahan? Sa atong mga kasakitan? Involved ba ka siya? Kanabang concerned ba siya sa toa? Oh yes, tungod kay nakasinati siya kung sa kasakit. Dili siya marabag ka ng layo kay kanato, kung dili actively involved sa atong kinabuhi. Sa so, mga iksuon ang meaning na ining ato ang pagbasa karon. Usay challenge kanato. We are the little Christ. Mani pangutan na, do they see Jesus in your words, in our words, and in our works? Are we bringing His way, His truth and His life to the world? Ako na lang diyan. Nako'y kasinatian ba nga pare ko sa usa ka parokya. Giyatagan nila regalo ang akong mama. Daw mo ko nang ampo pero regaluhan nila akong mama. Kaya ang regalo nakita nako, shawl, no shawl. Ug kanang pang lipstick. Kung babae mo eh, ano ihatag mo iskwa? Ingon siya, Father, iregalo niyo sa iyong mama, kay kabalo kubutan kay iyong mama. Diyos nun kay iyong mama. Nung kabalo mo ka. Siya kay, nakita na ko ni mo. Mapansin mo takod ang, pero dili man yun ingon nga, maningkamot nga, murajit ang batasan sa pamilya, inagi sa anak. Ang kundili, ang pinaka-importante yun, murajit ang pagkad, ang kinabuhi sa Dios diha kanato. Makaingon sila buotan jud ang Ginoo pinaagi kanato. Okay? So mali challenge sa ginikanan, challenge sa tong tanan. Challenge sa mga doktor sa ospital, sa inyong pag-atiman, mabati nila ang atiman sila sa Dios. Sa mga pulis nga very ano, concerned sa atong health, kinabuhi ng ginigisgatan, muna respeto po sa mga pulis dias frontliners. Kinabuhit na niba? Eh kung naan na magutaan ni point of no return na yun, di pa mabisitahan sa inyong pamilya,
wa pa mo funeral mass lagyon. So ingatan jud nato, no? So pinagi sa pagrespeto po nato sa ilang ama, padayag nato ang kinabuhi sa Dios, no? Nga nagrespeto sa balaod. Si Jesus nagrespeto mo gid sa balaod. Iya lang gi-develop ang ubang balaod, no? Kay Ginoo man siya. So mga igsuon ipakita nato ang Dios nga naa kanato. Ang kinabuhin Dios nun. Mabita tong niingon nga ingon si Filipe, ipakita ang amahan. Ingon si Jesus, no. This is not a show. You have to discover in me ang amahan. Ang amahan, akong gireveal niya kaninyo. Pinagi sa akong maayong buhat. Kanang pag-ayo. Di naman ako'y nag-ayo. Ang amahan man, kiniingon man siya din, dili gani ko nagsulti sa ako, alam. Apil ang amahan. So pinagi sa akong lihok, mabati na ninyong amahan. Naanak ka na akong amahan. Uban ka na ako. We work together. So para kaninyo mga ginikanan, kanatong tanan, mamahi mo po doon tatang kitang little Christ. Makabuhat po doon tatang, are you working miracles? Makabuhat po tatang pong mga milagro. Makaayo po doon kita sa mga nagkabangi-bangi na itong mga iksoon. Ano mga milagro itong mahimo? Mamahi mo po doon kita nga makakomfort. Si Jesus nagakomfort sa mga, di lang siya nagcomfort, ang amahan nagcomfort sa mga katong alok na kaayo, katong mga nasa Biblia nga nitago-tago na, katong reaction nga makasasala sila, maulaw sila. Pero i-comfort ni Jesus. Kita ba, little Christ, mo'y challenge ka na ito, mukha-comfort po doon tata sa uban. Na na-confuse ka ron, nabalaka ka ron, nahadlok ka ron. Huh? Sa importante mga iksoon nga, ang tawag ka na ito, nga i-reveal na ito, not just to make a show, kundi to reveal Christ in us. Pinaagi sa atong buhat. Una ko na ito sa pamilya, kay limited man kayong space na ito karon, pamilya lang. Huh? Just to mga anak. Pagtundo na ito nila, pagmay-may na ito nila, maski our smile, maski our embrace, na our embrace, our touch. So ganun, ma-feel nila ang touch na sa atong Ginoo. The way we talk to them, na ma-feel nila ang Ginoo pag kanila. So mo ni mga igsuon ang atong buhaton karon mangayo ta sa grasya sa Eucharistia. Gani nag-ingon ang usa ka Santo Papa, pinagi sa Eucharistia, this Holy Host is the solution sa tanang problema sa kalibutan. Kinsa din na siya? Si Jesus. Kung gusto kita magmalinawon, nawato na to si Jesus o i-reveal na to si Jesus kada adlaw sa atong kinabuhi. Makabot na itong kalipay. Makabot na to ang kalibutang malinawon. Makabot na to ang kalibutan nga nag-inigsuunay. Naglambigitay. Gani sa introduction sa prayer karon nag-ingon nga kami mga binunyagan Ginoo inako ta magmabungahon. Bunga nga muluktan. Bunga nga magdala ka nato nag-ingon ang introduction ta ganina sa opening prayer, bunga nga magdala sa kaluwasan. So kini atong kinabuhi, limited ro ra magyud ni inako ta nga kung mabanhaw man ta, maluwas kita uban nato ang Ginoo. Kito man ato ang gipuy-an ang iyang kinabuhi samtang dinhi pa kita sa kalibutan. Kay Sabado man pud ay karon, mga iputag panabang sa mahal nga inahan. Nga nang kamot pud nga. Wala lang niya gibuntis si Jesus sa iyang tiyan. O nasa tanang gibuntis niya sa iyang kasing-kasing. Kita po, inaot pa utang nga maghari ang Dios sa itong kasing-kasing kay siya maginabuhat sa itong kasing-kasing. Nga every pitik sa itong kasing-kasing, mapitik ang Dios. Mapitik ang pulong sa Dios, mapitik ang lihok sa Dios, mapitik ang inspirasyon sa Dios. So mga ayaw po tagpanabang sa itong mahal na inahan, Birhing Maria, niining atong sitwasyon karon. Kay nag-ingon si Mama Mary sa iyang aparasyon. Pagpakita niya, niingon siya, I will never forget you. My immaculate heart will be your refuge and the way that will lead you to God. Again, I will never forget you, ingon si Mama Mary. My immaculate heart will be your refuge, mo inyong dagananan, and the way that will lead you to God. Maupito na mag-amputag mag-rosary kita, no? Kana na yung mga gagmayng bato sa rosary, mo na yung gihimong ni David sa una,
napatay niyang higante, pinagi lang yun atong gamay bato na iyang iitsa, ilabay. Mapo na every time we touch and pray the Holy Rosary, marapag naglabay putag bato, aron ilabay sa mga kalaban, no? Aron mapildi sila. Marang si Bishop, kanon yung naging mag-rosaryo kita. So, mani mga iksoon ang tabang po ni Mama Mary para kanato. So, lastly, we have to walk the talk, no? Saya nga nadungog nato ini ato aning puy-an aron makita nila ang Kristo diha kanato. So every time unta they see you Christian, because every time they see real Christian, they see Christ. Money challenge o magampo kita nga mapuy-an nato makita si Kristo diha kanato. Amen. Palihog, manindog ng tanan para sa atong katilimbanong pag-ampo.